Mayor Michael Gutierrez sa Lopez Haina, Misamis Occidental, kritikal. Samtang samdan ang kaubang duha ka opisyal. Human gipamusil ato sa ilahang gipahigayong Christmas party. Ani ang report ni Cyril Chavez. Samaran si sir. Oh my God. Kini ang kuha sa usa ka netizen sa Barangay 7, Pulao, Tangub City, Misamis Occidental. Pipila ka minuto human ang pagpamusil sulod sa Working Coffee Building sa lugar. Makita nga nagkaguliyang ang mga tawo ug ubay-ubay ka mga sakyanan. Ang paspas nga nagpadagan. Wala madugay, adunay tawo nga gisulod sa usa ka sakyanan ug gilayon nga milarga. Sa report sa kapulisan, biktima sa pagpamusil sila Lopez Haina, Misamis Occidental Mayor Michael Gutierrez, 2nd District Congressman Henry Waminal ug 1st District Congressman aspirant Jason Almonte. Sumala nga sniper kuno ang mipusil sa mga biktima. Nagtapok matod pa ang mga dagkong opisyal alang silang Christmas Fellowship Party yang nahitabo ang pagpamusil. Nadala sa ospital ang mga opisyal apan si Mayor Gutierrez gibalin sa Mars General Hospital sa Osami City tungod na igo ang walang bahin sa ulo niini. Iyasang giorderan si Force Commander nato sa Regional Mobile Force Battalion to beef up no ang number of personnel nato dito sa Misamis Occidental, tabangan sila sa ilaang checkpoint operations no. Tungod sa pagpamusil nga nahitabo sa Tangub City nga gikalambigitan sa mga dagkong opisyal sa lokal nga kagamhanan, nagmugna karon og Special Investigation Task Group ang kapulisan nga mo'y mututok sa maong kaso. Kritikal ang kahimtang karon ni Mayor Gutierrez. Inoon, nagmalampuson ang operasyon nga gihimo sa mayor apan nagpabilin kini sa ICU. Samtang si Congressman Waminal ug Jason Almonte ana sa maayong kahimtang. Sa pahayag ni Waminal, gikondena niini ang panghitabo ug ilang paningkamutan nga manubag ang mga responsable. Although kabalo ko na naa na may gawas no na kung unsay motive daw, but for us sa law enforcement kailangan mag-conduct sa thorough investigation before releasing mga kanang statement. Kauban si Jebert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.